Nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RNN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Radyo mo nationwide. Gibuhat sa Diyos ang mga langit ug hiyuta. Gibuhat niya ang kalibutan. Ang kalibutan halapad kayo at kung atong aninawon. Dili kini magama sa tao. Apan magpabilin ang hunahuna o baruganan sa atong pagtuo nga naa gayoy naggama ani nga kalibutan. Malisud huna-hunaon o tuhuan sa tao nga namugna lang ang usa ka butang sama ni ining kalibutan nga walay gagama. Lisud kaayo huna-hunaon sa tao nga matungha lang ang kalibutan nga walay responsable ni ini o walay gagama. Mausab niya na ang kahayag sa adlaw o ang adlaw mismo malisud tuhuan o huna-hunaon sa tao nga magama lag iya siya lamang kagalingon nga walay responsable ni ini. Kita mga Kristiyanos na sayot nga ang Diyos may responsable nga naggama ning mga butanga. Kung atong aninawon o guna-hunaon, unsa siya kagamhanan, well, lisod nato ginamatukat. Liman kahang kahayag sa adlaw,
muhayag sa tibuok kalibutan pagkadako nining kalibutan. Unya matagaan niya sa kahayag. Dili kini mabuhat sa tao, mabuhat lamang kini sa Dios. Sa ato pa kanang pagkamauha, labing makagagahom kaysa nga tanan. Kay dili man nato magama ang iyang magama. Sa may but pasabot nato niini mga igsuon, well, kung siya makagagahom sa nga tanan, malisod po tuhuan nato nga mapakyas siya pagpahibalo sa iyang kagustuhan o pagbuot. Malisod po tuhuan nato nga mapakyas siya pagpahibalo sa iyang mga sugo o mga pagtulunan. Sa ato pa, sa lohika pa, sa mayong pangwinta, mayong pangisip, kay makagagaho man siya sa nga tanan, dili gyud mahitabo nga mapakyas siya pagpahibalo sa iyang mga kamatuoran, sa iyang mga pagtulunan. Ug kung halapad ang iyang magama, dako kais nga tanan gay gantik. Ato pong masinati nga ang iyang pagpahibalo sa iyang mga kamatuoran halapad pod. Ug unsa mang tinuhuana nga nakita nato sa tong kalibutan karon nga halapad kaayo nga pagpadayag, mao ang Katolisismo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, dinhi sa RMN Dipolog, tanang naminaw ron sa RMN Dipolog, nga giserbisyuhan sa transmitter yun, no, sa RMN Dipolog. Ako moingon maayong unto kaninyong tanan. O diha sa internet o online, mga suki na itong tigpaminaw, ni sinyas ang akong amigo diri si Danny, no, sa technical side. Ubay-ubay nang naminaw pagsugod na to. So, nanatay mga ubay-ubay, no, nga naminaw sa live streaming. Moingon ko ninyo sa gihapon have a good day kamong naminaw sa internet. O kini si Veritas padayon mohatod kaninyo sa mga pagtulon ang makailapon. At usang pasalamatan sa diay sa gihapon, no, kay dako gyud na akong kalipay kini mga batan-on nga mao gihapon katong mitambong sa plaza, no, sa atong plaza diha sa Diris Dipolog. So magsaysay doon na natay kanabang tigom sa pagabatan-on matag Sabado sugod og mga alas 5 diha sa plaza. Yeah, siguro ang uban maulaw, siguro nakabantay kog mga igsuon nato nga walang moduol siguro na mataha siguro moduol dito sa katong grupos mga batanon diin atong giduyugan. Ay mo kaulaw, no, kung kailan mo ni Veritas, kailan mo ito mga kauban na mga batanon, duol mo, pahibalo lang mo, pailala mo nga willing mo mo apil. Wala na problema, di ta dapat maulaw kay kini para sa langit ng Amahan, para sa atong pagtuo, no, para sa kahimayaan sa Dios. Ako maulawon man ko, pero akong gihinay-hinay ni siya og overcome, pero until now maulaw paghapon ko, pero sa gahom sa Ginoo nahinay-hinay nag overcome, dili nun totally naghapon day kaulaw, pero ang pag-overcome ni ini hinay-hinay timaan nga lihok gayud ang grasya sa Dios dinhi sa tong kinabuhi. Ikaw kung usa na ka sa maong krusada, usa ka sa kahimanan na, no? Nindot kay paminawon nga usa na tas kahimanan sa pagpakailap sa ebanghelyo sumayong balita, no, sa tibuok kalibutan. Timanan biya nato nga ang katapusang sign utimaan sa dili pamabalik ang atong Ginoo inoon diha sa Biblia, wa man gyud adlaw nga gisitar, wa man gyud gisitar sa Ginoo unsang adlaw siya mobalik. Kay mobalik siya sama man sa usa ka kawatan, di siya magpahibalo, kayuhan ra po din nato nga dito pahibawon, parang dito magsalig ba. Kay kung pahibawon ta sa adlaw siya mobalik, magsalig unya ta, di ba? Kay kapoy kaayo og binutan nya magkahibulutagon siya siyang adlaw, pwede man nato unya-unyaon ang pagbinutan, di ba? Kaitan moingon siya nga mobalik siya 2015. Basig may yung kakapoy magbinutan, unya na ko 2014 magbinutan, total mga ikog pasailop siloon man Ginoo. O
O magsalig man ta, di ba? Kung paibaon ta kung sa siya mobalik. Pero kanang dili niya pagtuga sa adlaw din siya mobalik, kaayuhan na to, di ba? O parang mangandam ta kanunay. Di ba? Sama sa ka sundalo, maayo man gyud mangandam kanunay, di ba? O ana ra na. O so usa ka na kung gasa nga dito pahibaon nga naman para mangandam ta kanunay, di ba? Always ready ta, no, mga higala, mga ginikanan, no, mga suking tigpaminaw, o mga kasama. Okay, si Nicolay Lucenio. Salamat kayo, Nicolay, nga naagihapon ka. Si Kelly James Borja, Georgie R. Nogas, Gerson Morhia, Brian Bailoses, ug si Jumar Patulumbon. Na-touch kay ko, natandog kay ko sa imong message sa text Jomar, no? Samot ko kadasig ato imong mga mensahe. Agabi human sa atong sharing. Pero inaatoy siya, pero di diha sharing na to sa plaza kanang sa Sabado. Pero maabot na diha mga alas 5 ba or before that. Dili pa ta mo diretso dayon sa atong sharing, no, sa group, no, sa mga batanon. Kay mo appeal pataan ng sharing po diha nga pwede man siguro tawag na to nag-ecumenical kay lain-lain mang tinuhuan, di ba? Depende sa gusto mo appeal. No, sharing sa lain-laing pagtuo din. Kini sa Veritas na ilan naman po diha. Niya kanang moderator diha basta makitaan ko paapilon jud ko. O na nga mo share po ko diha sa kanang ecumenical sharing, no? Niya nato ecumenical sharing diha medyo usahay lang, medyo madibate, no, natural man na pero usahay pod, wa ra pod, no? Okay ra pod. Pero wa ta maglikay ana diha, no? Tungod kay mga igsuon mo nato, murag usaman ka paagi god nga mahugoy-hugoy nato, no? Mahimamat nato ang mga igsuon natong mga nahimulag, no, kung mga dili Katoliko. Okay, kung simbara po ta, madiharata sa itong simbahan kita mga Katoliko. Mga Katoliko raman po atong mahimamat, di ba? Oh, pero dias plaza god kanang sharing, pwede ra na tawag na tugig communical kay lain-lain mga relihiyon mag-sharing. Although doon ay mga debate sad, magsiningitay po dasahay. Pero okay raman na, no? Kay mga tao man da naman tayo pagbati, no? Naman tayo garbo sa makasagit-sagit, ha? Pero importante lang, di lang ito magsinumbagay, no? Nga magpasakit ta, nga mugamit na sa itong kumo. Nga manumbag na ta. Bueno, art man ha, no? Pero nindot yun nga art nga hinayon lang, di lang ta magpataas ug tingog yun nga kanang murag mukaon tag tao. Oh, okay, kayo, no? Kanang professional type sa discussion, mas maayo na ana. Pero ang uban mo dili sila anak kay mahadlok sila mag-away, no? Yan ko di ko mahadlok, no, kay adi man gyud ko mag-away. O awayon ko okay lang po na. Pero blessed, no, blessed kaayo ko, no, pasalamat ko sa Ginoo nga bisag Katoliko akong gidepensahan diha. Wa man gyud ko awaya ang mga amigo na akong dili Katoliko. Kaya nagaling moderator diha, di man na Katoliko pero pinangga man kay ko. Oo, niya kanang uban po diha mo lamhano man sa ako, dili na mga Katoliko, although ang akong gidipinsahan ang tinuho ang Katoliko diha, no, sa atong ecumenical sharing. So very healthy gihapon bisan paglain-lain atong tinuhuan. Kung mulikay kung ko diha, di ko moabil diha kay mahadlok ko magdebate. Pero sao man ako pagduol nila nga maura man ang schedule, maura man nga time di nako makikhugoy-hugoy, makiksandurot sa akong mga igsuon nga dili Katoliko. So pero nakasabutan namo sa grupo sa bag-ong nahimo, no, ni ang naghimo gyud ani gyud nga nahimong instrumento si Nicolay, din sunod lang po ning ubang mga amigo nato, no, sila ni Kelly James, Juji, Cherson, Brian, Jomar. Salamat ko na anatay grupo di sa Facebook po. Ang nag-open gyud ani nag-abri mo si Nicolay. Salamat kayo, no? Katong mga interesado mo appeal ani nga group di sa Facebook. Well, simple lang, no? Pahibaw lang taga ilang mig message, no? Ni bisan kinsa na mo mananghid lang ang interesado mo appeal. I-adayan mo namo, no? Mo appeal mo sa group diya sa Facebook. Ang ngalan sa mong group sa Facebook mao ang SBC Dipolog Catholic Faith Defenders. Atong usbon SBC Dipolog Catholic Faith Defenders.
Okay, ang sharing ko diya sa akong nahibawan mga alauna tama na alas 5. Pero usahay mulapas ng sharing diya ang ecumenical sa lain-laing tinuhuan. Mulapas og alas 5 mo nang og mulapas pag yung alas 6 mo decide nami nga mo lahi ta sa kay ang atong tigom god tama na ta 7:30 no kanang sa grupo nato. Na kung madugay ang ecumenical sharing diha madugay ta ka start gamay na lang atong mahimo pod sa atong kuan tigom sa mga batan-on no. So muna nga ako silang giingnan nga kung maalas 6 na gani dili pa mahuman ang ecumenical mananghid ta sa atong mga amigong dili katoliko nga mo separate ta mo lahi ta mo ato ta palayo ta dito ta mo sugod na pod sa atong kanang tigom sa mga batan-on no. When we say batan-on dili kay mga batan-on lang nga gi-welcome man happy lisad kanang hamtong no. Pero mo lagi na ang nakapasiugda mga batan-on man o nang iyong kog batan-on pero dili nibot pasabot batan-on ra pwede mo apil. Ini nga willing no. O mo sa kuan sa monumento man dapit ni Rizal tong ecumenical di ba? O then inig abot na alas 6 di pa gali mahuman ang ecumenical amo separate dito dapit gyud sa kiosk. O ito na mga lingkuranan daghan dito no nga magatuban sa kiosk. Dito ta dapit mo himo sa atong tikom. Mutog hapon na sugdan na mo separate mi ka pamanahuman ng ecumenical pagka alas 6 dito mi dahil napit sa kiosk gyud. Dito mi nag-start sa atong orientation about Catholic faith apologetics sa mga batan-on. Lipay gapon ko although ikaduhang adlaw to no. Ikaduhang Sabado diin atong nasugdan mao gyapon nakita nako ang fire no ang kalayo ang kasibot sa atong mga batan-on nga mga gigala. Ay by the way no katong mga batan-on no, limot ko gyud wa na ko mo mapaila-ila nga dito si Professor John Alumanda atong amigo pod sa pagka apologist. Pero mao lagi ni wa siya makaubanday nato dito siya makasunod kay I think amo ni witness po siya atong wa pamahuman nga ecumenical. Okay kung nisunod pa to siya nato dito dapit sa kiosk ako to siyang iila-ila ninyo no para kaila mo. O ako naman po to siyang naa sa group sa SBCD Full of Catholic Faith Defenders sa Facebook. Ug yamang na-accept pero wa pa siguro mo kaayo kailan niya katong uban. So sunod po honog na ato siya akong iila-ila ninyo no. Sorry po ka ito no wala ko matawag to si Brajan no kay I thought po nga gusto po siya maminaw po dito sa ecumenical nga pamahuman. So mo nang wala ko siya masangpit no. Pero sa sunod ato gitong hangyoon siya nga muuban nato para nga maila-ila pod siya no. O makaila mo niya no kay very resource board no sa Catholic Faith Apologetics si brother o Professor John Lewin Alomanda nga kasamtangan instructor pod sa diha sa DMC College no og usa ka law student no if I'm not wrong third year law student sa ABC Andres Bonifacio College. Nag-text ang atong listener suki pod bag-ong higala dias Mulave. I'm very sure sa live streaming yun siya naminaw si Brad Earl Martinez Sanchez. Salamat kay ani mong text Brad Earl. Parehas mo ngalan yun no. Parehas yun di kay parehas mo ngalan ni professor o doktor pag yun. Earl Ryan Espra nga tuaron dito dapit sa South no. Doktor dito sa ni alagad pod ato kung naminaw po to siya kung wato nakapaminaw sa live streaming si Dr. Earl Ryan Espra ato pong resource pod nga kauban sa Catholic Faith Apologetics nagpahipi lang ni pod si Dr. Earl Ryan no sige ra po ni mo online dayon og nakoy pangutana andam yun is Dr. Earl Ryan Espra pares mo ngalan ni Dr. Earl Ryan Espra atong kauban pod sa Catholic Faith Apologetics bro Earl yes mulabi no. Kining Earl nga nag-text nato ag sa Mulabi ni no nga usapod ka teacher no
sa gamay istro, no? Wa ko masayop ug wa ko masayo paghinomdom. Ang text message ni Bro Earl Martinez Sanchez das Mulawi, no, mga higala, ingon siya, palihog unya ko og ad bro ni Peter Gabriel og CFD Salog Valley. Ako giyus nga FB account ika tulo ako official FB. Mao ba? Thanks, more power. Salamat kaya ni. I-add na ko. Hindi ko malimot yan ako na i-reson diri sa atong inbox. Papas pong basa ng text message gikan sa 09122202922. Sir, naminaw minimo karon diri sa St. Mary's. If I'm not wrong, si Koane katong working sa St. Mary's Academy. Akong higala, bago, no? Kauban nila ni Nicolay, si Jomar, Brother Jomar Patulumbon. Maayong udto ninyo diha, naminaw demo diha sa St. Mary's. Kusga-kusga ninyo inyong radyo, no? Parang daghang makadungog diha mga higala, mga igsoon nato sa pagtuo. Si Kuani, si Jomar Patulumbon. Ani mo butang diri pero sinati na nako. Murag imo ning kuan text. Wa pa kana ko mabutang sa phone book kay nakuting daghana naman kining kuan. Puno na ni akong phone book. Ya ini atong cellphone. Ambot ako pa ning expand og daghang masulod. Muna ka nang mag-text uban, no, nga labi na bag-o nga nahigala nato. Butangi lang yun ninyong ilhanan. Kung di pa na ko ma-memorize inyong number, sa tumoy, bisag sign lang kinsa mo kung nakailap ko ninyo. Kay kasubo ko, di na ako masave na ang uban kay puno kayo akong akong phone book. Pero na sa Facebook, unlimited na, no? Bali lang server sa Facebook, no? Ang uban, kadubli-dubli na manggalin ng mga account. Di po na stricto, no? Okay na sa Facebook. Pero naagi limited gihapon, friends, no? Murag mga limit siguro, mga 5,000. Ako hapit na ba mo 5,000 po itong ako mga friends. Ang butog, mapuno na. Maghimon lang po duwi ko ikaduhang account. Mga igala, mga suking ding paminaw, atong giisgutan yun sa pagsugod sa tulumanon, kining pagkahalapad sa creation ba sa Dios. Yung tagalapad, nilaliman ka ang kanang adlaw lang, kanigi ko kanunay gina kung balik-balikon dyan. Siya maoy gabuhat sa adlaw, san? Palutaon sa kagamahanan ganang san? Ang iyang kahayag, di gyud mapalong, di ba? Nga according to science, siyensya, kanang kunong adlaw kuno, sunog kuno na. Ano? Kay kanagong mayong kagdunay kahayag, pasang. Naagyo na siya kanabang material ba nga mo'y cause sa siga. Etang sampol kanang baga sa kahoy, kanang kahoy. O bisa kanang uling. Na siya ka ng masunog nga part sa tunay term na combustible nalimot kung sa term na kana basta usa na siya ka material nga kung imo nang dagkutan nig sunog ana mo nang muhayag
Pero inig ka upos ana kanang masunog nga material, mapalong po na, di ba? Sama nang may ka na kay pabilo, dayon gas, then siga. Inig kahurot sa gas, palong pod. Di ba? Bisa ganang atong gasol, di ba? Kanang atong gasol, o unsa pa na diya? Unsa man komersyal? Dili, kaya bolo na mo siyang but pasahot. Oo, inig kahurot pod anang na ang gas, palong po, di ba? O ini kuno nga kahayag o suga na siya masunog nga bahin nga mo na kupersa na atong fluorescent. Na siya yung singala na unsa na ngala na igsuong dan. Kanang mo'y cause anang masunog diha inig ka ut pod ana mo punder pod, di ba? Pero combustible material mo ba na term ana? Kanang unsa tuy nalimot kog tawag ana. Mao lagi na nga mga kahayag basta maupos na tong parte o material nga masunog, mahurot na gali ito, di na gina musiga, palong gina. Pero ngano ka ng sano, may palong-palong we. Hayag naman yun kanunay. Yaw may kag sunog, pagkadugay namang sunuga na man yun mahurot. Naung sa magkadako ng masunog nga bahay na sa san. Di ba, una, according to science, sunog ko na. Amot, unsa na kadako ang masunog nga bahay nga may undang-undang. Og may yung tagdako kayas nga tanan niya pagkadugay na siging gahayag wa man yun muhinay. Di ba init naman, kagrabe naman init ron. Kaya naon to'y protection no, sa kanang atong kalibutan ay protection nga parang di ra po kita maito munig mainitan. Pero ato giguba man nato kay agis pollution. Di ba init na kaya ta, di ba? Sama nang napaupaw nato nga mga kalasangan. Tuyo ron ta sa Ginoo, parang dira po kita magrabihan sa kainit nga igo-igo kita mahayagan. Saon po nga gubuon po nato ning kalibutan ko, di ba? Pinagis pollution. May nana kita mga tao, masalay po kita, di ba? Mga sipyat-sipyat. Dapat tigilin mo dangop ta sa Dios kay parang magiyahan gyud ta. Parang di na to gubuon ning kuan kanang kining atong kalibutan. O mo nang very grabe kayo na mo na nga ako maglantaw kung sa kadako sa buhat sa Dios kanang example lang kanang adlaw. Makaingong ko ba nga magamahanan jud siya kayo? Pero moingong ka ba nga namagoy mo ingon nga kanang Dios kung naaman na siya, di na siya kahibalo mo pahibalo sa iyang sugo, iyang balaod. Na malisod na ako natuhan. Ngano may kog malisod na ako natuhan? Himo galin yang adlaw kana pang pagpahibalo siyang sugo. Kanya moingong ka nga, kana ding kanang gisulti sa simbahan Veritas, mauday na. Well, kung tun-an na to ang Biblia, tun-an na to ang kasaysayan kung history, naaman sa Biblia, gipadayag. Nga ang Diyos, gipadala niya ang iyang bugtong anak, ang atong Ginoong Jesucristo. Ang atong Ginoong Jesucristo, doon na po siya gipili nga mga pinadala, nga mga apostoles. O niya ang mga apostoles po, doon na gipili po. Kaya di sila po magdugay, mga matay po sila. So nagpili po sila mga tao kinsa ilang pilion nga may musunod sila mga lakang. So mo na itong mga bishops, itong mga obispo. Dahil nagpili po sila kinsa ilang mga sumusunod hantod karon. Naagay representative ang atong Ginoong Hesukristo Drisyuta. O na nga kanang pagtuo na to sa Dios, dili na kay mayong kagtuo ka sa Dios, tuo ka sa Ginoong Hesukristo, unya imong isalikoy ang mga pinadala niya, iyang mga sinugo diri sa kalibutan. Doon na nay protokol. Doon nay protokol. Unsa may sample anang protokol, kay kung mayong kagtuo ka sa Dios, tuo ka sa Ginoong Hesukristo, nya di ka mutuan ng mga tao diri kay mayong ka mga tao, mga masalaypon man na, makasaar maghapon na. Tuo ta makasa. Pero saon man, bisang ang tao makasasala, gipili man sa Diyos nga mangulo. Gihimo mang ministro. Ang katuday mga apostoles. Sa mga apostoles lang, 12 na agay gahudas niya ang responsabling nagpili ang Ginoo na mismo. O, di ba? O, ya makaingung ka nga, dili tutuhuan tong simbahan ni Kristo kay naay gahudas. Na ay San Pedro nga gitugyanan sa mga yawis gingharian sa langit niya nasipyat gilimod gali atong Ginoo. Nya moingon ka nga na ay nasipyat sulod simbahan di natuhuan. Ingon magud ang atong Ginoo nga ayaw ninyo tuhuin ang akong simbahan gitukod kay dunay mga nagmasalaypon. O atong ilahi ng sayop, atong ilahi ng pagtulunan. Kaya ang dala sa simbahan pagtulunan sa Dios. Kung doon na may nang sayop diya sulod simbahan, di nato na mo'y himuong hinungdan nga di na ta motuo simbahan kung muaning mga taong nagpakasayop.
Di ba? Mungisi ang yawa na. Mabugnaw rin ta kung doon na yung mga makasala di sulod simbahan, ya pari pagyod, obispo pagyod, kardinal pagyod, o santo papa pagyod na sipyat. Mingon din kag adi na tamutuo ng simbahan na kinain na sayop. Nay nakasala. O man magtudlong Ginoo ana. Sige ingon sa Ginoo da San Mateo 23. Kung magisgot og otoridad sa pagtuo, ayon siya nga tuhoy ang ilang otoridad, ang ilang mga maayong mensahe, may tungod sa tung pagtuo, pero ayaw lang sunda kanang ilang gibuhat. But pasabot katong binuhatan nila nga wala pagsunod sa mga pagtulunan. Diba kay mahimo man nga ikaw nanudlo kag maayo pero wala nimo na buhata. O maura po na atong pari. Atong pari kanang ilang gitudlo sa atong tinhuan katong mga magisterial teachings, maayo na makapabalaan na. Pero kung kanang pari po dili po na mosunod sa atong pagtulunan, masipyat ka sa gyud na. Di mo ang rason nga kumo kanang pari diyan na sipyat, mayon ni kag di na ka mosimba. Adili na mao, wa magtudlo ang Ginoo ana. Kay kinsa man di atong gianha sa simbahan, ang pari o atong pagtulunan? Ang pari gura man ang gisugo sa Ginoo. Alter Christus naman na. Mga igala, masugiti ko na. Si Joe Maria sa St. Mary's say ipapas na message. I-greet po na ako si Jun Jun, ang bagong working dinhi nga nag-study sa Catholic Apologetics, CFD Bible Study. Dipolog chapter from kay Jomar. Salamat kay Jomar. Ako lang giapas. Wala man put. Okay, sorry kayo kay nagpusot-pusot man ning message di ay. Na inauna man ang kutong awahi pagbasa. Sinsya na ning uban day kapag ano na pa man day message. Una pa man siguro ni. Sorry kayo ha. Nagikan sa 094685104113 dili taon maulaw gani ko sana mga lawat kay sige ra ko sorry dayon buhato na po pagkaunya pero mag-renew na ko og hinay-hinay. Uy, asuri maglisod mo kog basa ni. Uy, para sa akong mama nga nag-antos atong buhi pa. Siya dili maulaw. Nagisugot pa tag ulaw ganinagod, no? Di na to ikaulaw ning mga buhat sa pag-uo. Siya maulaw po tas tao, di ba labi na og bago pa na itong nahimamat. Ay, naingon po siya diri di ay, murag hapong number. Naigo manggod ko kay agmay miagi assign sa ikatulong pulong nga gilitok ni Jesus samtang nagbitay sa krus. Okay, hinahinay sa kog basa og text ha kay
tunga na sa oras ta diri sa Sibya. Wa pa na ko may isguti ang pinakabugat nga issue karon nga atong i-share ninyo niining Farm Sunday, no? Happy blessed Farm Sunday day tuod, no? Sa tanang mga Kristohanong Katoliko o bisan na sa mga Kristohanong dili Katoliko. Mensahe ni alang sa tanan. Happy blessed Farm Sunday. Kadtong madaugong pagpaila, pagsulod sa atong Ginoong Jesucristo sa Jerusalem. Mga higalan no mga igsuon, kining atong gisaulog ron nga Palm Sunday, ato ning timan ano ang mensahe ni ini sa ako gyung pamalandong. Ang pagsulod ni sa atong Ginoong Jesucristo sa Jerusalem, diin doon na to'y pagpadayag sa iya bang makita na to bang iyang pagkalabaw, ang iyang pagkahari kay na ay mga fam, no? Mga lukay ba? Oh? Murag ni tagbo niya nga giwagay-wagay. Aw giun sa to pagbutang giun sa to pagbutang diha. Pagpaila ba nga sa iyang kahari pagsulod niya harianon ang iyang pagsulod sa Jerusalem. Kini nagpahinumdom ni nato mga Kristohanon nga mayon tag Jerusalem, pwede man nato na makonect sa bag-ong Jerusalem nga mao ang simbahan, no? Kining iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Diin na nga ang presensya sa Ginoo mo sulod po diri sa atong simbahan, di ba? Igihimo bang trono ang simbahan sa Dios. Ay ang presensya mo sulod diha sa simbahan. Di ba? Mao na nga usa ka bililhon nga paghandom ba nato ana ba nga hinaot unta nga ang mensahe ni ana ato gyung ikinabuhi gyud sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon, di ba? O nga ato gyung tinud-on ba ang atong pagtuo o ang mensahe ni ana nga ang Ginoo ni adri sa atong simbahan na adri ang iyang presensya. Nga unta ang atong pagdawat niya atog yung ipailang harianon jud siya. Dili lang kay simple-simple lang nato ba, no? Buta ko ipusapot seryoso gyud ta, no? Seryoso gyud ta nga ang atong Ginoo hari. Ug moingon galig hari, kinahanglan sundon gyud nato ang iyang pagmando. Unya sa iyang pagkahari, no, kung tanaw nato ang history ng mga hari-hari, no? O bisan ka na mga gingharian nga tawhanon, kaya naging harian nga tawhanon naaman na siya, ang hari na po na siya kanang murag sinaligan, no? Manang gitawag og prime minister. O niya, siyempre, kung mutahod ka sa hari, tahuron po nimo ang prime minister. Dili na pwedeng nga tuo ka sa hari niya, bisag ang hari nagpili og prime minister, di nimo i-appeal og tahod tong prime minister. Dili na pwede, ingnon ka sa hari nga, oy, dili man ko malipay nimo, suko man ko nimo, ano man? Ako ra imong gituhuan. Nagpili bitaw kog prime minister kay naay mga panahon nga di ko kaatubang ninyo nga siya mo'y akong representative nga inyong tahoron kung wala ko. O yan, di mo mutuo niya. Mo ako bitong gipili na siya parang makasalagad ko ninyo kung wala akong presensya. Kining akong gipili nga akong sinaligan mo ni silbing representante nako. Nga kung mutuo mo niya, mutahod mo niya, sa marang gatahod mo nako. Nakuha ang punto? Nakuha ninyo ang buot natong ipasabot ng mga higala, mga sukinting paminaw? Kinamang ko'y uban nga, mayon sila nga, ako mutuo ko sa Diyos, mutuo ko sa Ginoo, ay di na nai-appeal ng kwan, santo papa, di na na-appeal ng mga obispo, kardinal. Uy, usa may giingon sa Ginoo, maingon nga ako gipadala sa amahan, timan anato nga kinang pinadala sa amahan, kinahanglan ato ginang tahoron, kinahanglan ato ginang dawaton. Tuhuan yun na daw na ang mensahe niya. Di ba ang pinadala sa amahan si Kristo? Yan ingon siya diya sa San Juan Kapitulo 20, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa man ang kaninyo, maulag itong mga tinunan. Kunya sa iyang mga tinun-ana siya gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit.
nga mo to'y giisip na to nga mao to ang Prime Minister. Kay si Kristo mao ang hari, nagpili siya Prime Minister nga mo'y silbing vicar niya, representative niya. Kay iyan ang gituyo nga kung wala na siya, kay di lagi siya magdugay sa kalibutan, balik sa dito asa sa gikan dito sa langit, na mawad anadeg makita nga Pangulo ang iyang simbahan kung mobalik siya dito sa langit. Kay kinaiya man gyud sa Dios nga samtang hari siya, labaw siya nga tuwas langit, magpili man gyud siya tao nga kanang makita gyud nga Pangulo diri sa yuta. Law tanawon nimo lang daang testamento, si Moises iyang gihimong labaw, gihimo niyang leader. Katong isa pa man to mga propeta. Sa man to, sa hari-hari po si David. O gihimo niyang hari, si David po naagay sa iyang prime minister. Yan na ito'y nahimong prime minister gali nga si Shebna. Dayon giilisan to siya, usa ka wicked nga leader. Ilisan ni Eliakim. Unya unsa may unsa man to pag-ilis. Giingon dito nga sanglit ilisdan ka, no? Shebna kay usa ka wicked prime minister ka, anang imong gahom itugyan nako ni Eliakim o ang yawi sa balay ni David itugyan ko kaniya, siya'y makabukas way makasira, siya mo sira way puy makaabre. Yan na sa Isaias 22:20 ngadto 23. Saangon ko sa iyang nga baga ang yawi sa balay ni David. O niya nagsimbolo sa pagkalabaw o pagka-primero ministro kay ingon diyan no sa Isaias 22:20 ngadto 23. Kanang tinugyanan si Yahweh ilhon kana nga amahan. Pasahara ko ninyo bisan diya sa King James Version, hubad protestante. Isaias 22:20 ngadto 23 ang tinugyanan sa Yahweh tawgo na siya og amahan. So anong amahan? Kinat sila papa. O papa. Amo na diri sa gingharian ni Kristo nga mao ang simbahan, ang iyang gipili nga tugyanan sa mga Yahweh gingharian sa langit si Pedro. Sa ato pa, si Pedro mo iyang gihimong prime minister. Mo nang gitawag nato ng katungdanan ni Pedro og papa. Unya dito sa pinadayag 3:7 kanang gakupot sa Yahweh, sanglit kuan kana katungdanan kana nga iya sa Dios. Katungdanan kana nga gimugna sa Dios. Muna kana tawgo na siya balaan holy. Ato pa Holy Father. Mas ato pa sa kinatsilaan na Santo Papa. Actually kanang Santo Papa o Holy Father titulo na sa Dios. Title na sa Dios kay Holy Father o saraman ang Dios dito sa langit. Usa ra gyud ang Santo Papa mao ang Dios. Pero malibog mo no anong Santo Papa man ng tao. Sa ako ng explanation ani sa katong gi-explicar nako ng about Father, about anang amahan, kanang titulo sa Dios iyan ang ipaambit sa tao nga himuong labang ministro. O bisan gali kanang subordinate o kanang pari, pwede po ta mo tawag og father ana kay ngano man usaman kami sa hero nagpakaon sa mga espirituhanong pagtulon ana to. Di ba? Pero maingon mo nga naa sa Mateo 23:9 nga dautan o dili ko gididaan tas Ginoo mo tawag og amahan, di ba? Amo na gamiton sa ubang tinuhuan nga sayo lagi ng pagtawag og papa o father sa inyong pari o kanang Santo Papa. Dili man na maogi pasabot si Ginoo. Kay si San Pablo amahan man siya. Wa man na siya magminyo, single man, celibate man na. Pero mo nagpare na to ron nga dili minyo si San Pablo. Yang anong nagpatawag man siya amahan. No dia sa 1 Corinto 4 ba na 5 to 16. Usahan ninyo. Nya si Abraham pod amahan sa pagtuo, di ba? Oh, nga naman lagi na. O, kini laging magbasa-basa tas Biblia, dili maong pagkasabot, dili mo tahod sa otoridad sa paghubad aning Biblia nga maong simbahang Katoliko. Bisag kinsalay mo sabot sa Biblia mo ni mahitabo na to magbahin-bahin ta, dili magpareha sa tong interpretation. Pero kung mosalig lang unta ta sa otoridad Katoliko nga gikan jud sa mga apostoles, dili unta gyud ta magpataka og interpret. Kung mo-interpret man ta, atong i-refer, i-konsulta na atong interpretation, mao ba na, husto ba na? Dili man na pwede.
Presra na atong mo sabot galitag kanang mga libros balaod na tos Pilipinas, di patakag sabot-sabot na di na i-repair sa atong mga otoridad. Kang nagmugna gyud na atong balaod na atong mga libro. Mulahi pa ng imong nasabtan din mayon kag ang imo may husto din katong gagama sa katong balaod, katong yung mga original authors na atong balaod. Nya moingon ka mo di ka mo konsulta ug moingon sila, "Uy dudong, sayop man na di man na mo ibuot na mo ipasabot." Then mo insist gyud ka, mao gini correct." Imo nang hukman nga katong gasulat mo ni nasayop. Ya ikaw na correct. Na pagkadakong binuang ana. Mora po na kung tun-an jud nato no kining Biblia tag-iya gyud ani Katoliko man. Sa pagtanaw na to sa history nang ubang tinuhan igo ra man na sila nagdawat then ang uban pod gahubad-hubad. Tanawa ra gud sa history tun-an gud natong history kinsa gyud nagkupot original aning Biblia. Katoliko. Kanang uban nga mga tinuhuan nakadawat sila Biblia gikan as Katoliko. Then gihubad-hubad. Dayon ang Katoliko mo gyud datoy original gyud ani mo interpret. Unsa namang sila na may mo interpret? Then may nilag ang interpretation Katoliko mo isayop na ila mo husto. No mga higala, ako lang gikuan ha tagaan lang nako ni og kinabuhi ron mo nang atong gitaas-taas pa atong tingog. Parang di po mo katulgon ba maminaw. Well, kanang sa San Mateo God 23 no mga higala mga suking tigpaminaw 9, ang gipuntings Ginoo diha nga dili angayan tawgon og amahan kanang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas sa ilang kaugalingon nga otoridad unta sila wala nila tumana ang unsa gyud ang pagka-otoridad. Basta haragod ang ilang kinaiya mapahitason. Kanang titulo sa amahan dili siya gusto, kanang father di na siya gusto nga ato na siyang hugaw-hugawan nga dili kaangayan. Kay ang sulugoon dapat mapaubsanon, dili tyrant. Kay ang mga Pariseo gud ang mga magtutulo sa balaod nagpataas sa ilang kaugalingon then gusto silang yukbuan. Okay man ang yukbo, okay man ang mutahod ta nila. Pero kanangan nga ilang usbon ang pagkasulugoon nga tyrant, murag autocratic, kanang digali-gali hapit maluoy. Sa laktod nga pagkaistorya mapahitason sila. Unya gusto silang tahoron, gusto sila tawag og amahan. Mao lagi. Pero nasuko ang Ginoo nila nga naman. Kay ang pagkasulugoon humble, mapaubsanon. Mo nang nalitok na sa Ginoo nga kaya mo pagtawag og amahan diri ang buti pasabot sa Ginoo katong mga mapahitason dili angayan tawagon og amahan. Nganuman kay ang gusto sa Ginoo ingon siya nga kung gusto gali mo mahimong labaw kinahanglan magpaubos mo. Mo na sa San Mateo 23 katong niingon siya ay mo pagtawag og amahan bersikulo 9 man to. Pero kung ilahos nimo basa sa 11 dito mabasa na to nga makaingon ta dili ay supak ang Ginoo nga mo ilata og leader mo ilata og amahan sa tao basta kanang naang tituluha o kanang katawagana nagpasabot lang og sulugoon. O kanang mapaubsanon katungdanan. Nya atong pari gitawag nato nag-amahan isip sulugoon diha sa simbahan. Dili kay gitawag nato ang pari ug amahan tungod kay nagpataas sila. O dili na mao. Mut pasabot nga kanang mutawag tag amahan sa tao ang pasabot lang ana tungod kay sulugoon siya. Leader siya. Piniyalan siya sa Dios. O mao na. Nya kanagong niingon si Kristo ay mo pagtawag og amahan dia referido manguna nga kung magpataas gug ka mura man gug kag magpakadios ana. Di ang usara may Dios sa langit katura man si Yahweh no o si Jehovah no sa laing version. O kung magpataas ka mura kag nagpakadios ato pa ang pagkaamahan sa Dios mo'y silbing imong giilugan. Na dili man na pwede ang amahan nga Dios si Yahweh ra gyud na. Ang langit nung amahan. So dili pwede na itawag nato sa tao. Unang dili gud ta angayan magpataas. Ya magpatuwag putog amahan isip mapahitason na no way na mura kag nagpakadios ana. Pero kung mutawag kag amahan sa tao isip servant, isip usa ka sulugoon, okay na. Mga higala. Na si San Pablo gitawag og amahan. Si Pablo 1 Corinto 4:4-5 gitawag og amahan. Nya asa pa.
Naa sa 1 Juan 2:18-19 si Juan ang mga matuohon iyang gitawag og mga anak nga nagpasabot nga siya amahan. Basahan ng 1 Juan 2:18. Di ba ningon siya mga anak ang iyang giingnan kadtong mga matuohon sa iyang panahon. Nya dili man tong mga anak ni Juan tong uban nga iyang giingnan. O katong mga tao iyang giingnan nga kuan mga anak man tus pagtuo. Ang nagpasabot nga siya amahan di ay kay leader man. O nagpakaon man sa mga pulong sa Dios. Ya moingon sila nga veritas kanang nakoy ang argumento sa ministro sa Iglesia ni Cristo niingon nga kanang dili ipatawag og amahan dia pasabot sa Ginoo kanang espirituhanong amahan kay usa ra espiritong amahan mao ang Dios. Well, sakto na sa buot ipasabot kanang mahisgot gutag kuan maghisgot gutag espirituhanong amahan duha nang kaklase. Espirituhanong amahan nga tinubdan sa kinabuhi mao lang ang Dios. Pero ang mga pare nato spiritual fathers gyapon na espirituhanong amahan na sila pero dili na sila tinubdan sa kinabuhi. Instrumento lang na sila nga mga spiritual fathers. O wala magtudlo ang simbahang Katoliko nga ang mga pare spiritual fathers nga tinubdan sa kinabuhi. Walay librong Katoliko nga opisyal nga nagtudlo nga kanang mga pare nato spiritual fathers na sila nga tinubdan sa kinabuhi nga moy tagya sa kinabuhi. Wala manudlo ang Katoliko ana. O kung maingon sila nga dili ipatawag sa Ginoo nga spiritual father ang tao isip tinubdan sa kinabuhi, tinuod na dita masupak ana. Kay usa ra man yun ang espirituhanong amahan nga tag-iya o tinubdan sa kinabuhi ang Dios lamang. Pero ang mga instrumento nga spiritual fathers pagkadaghan kay kung atong sabton lang unaon unsa man daig gipakaon sa mga apostol nato kini mga pulong nga ilang gipanulat mga espirituhanong butang biyan eh. Dili ba ni pagkaon nga para sa lawas? Kaya may yung pagkaon para sa lawas mo man ang magtanom ka ron maka sana kay makaon ng bugas. Sana kung sa pa yan ang mga tanom diha nga para sa lawas. Pero ka na mga pare na to spiritual fathers gyud na sila nga ano man. Kaya ilang pagkaon na to mga espirituhanong butang. Pagkaon para sa kalag di ba? Ang pagkaon sa kalag dili man kanang material, dili man kanang luto. Dili man kanang unsa po na diha kanang kamote. Unsa pa na diha? Mga igala mga utan. Namuna pagkaon na sa lawas. Pero kanang gipakaon sa atong mga ministro nato, mga pare nato, mga espirituhanong butang na o nga para sa atong kalag. So muna spiritual fathers ang atong mga pare. Pero dili na sila spiritual fathers nga tinubdan sa kinabuhi kay usa ra gyud spiritual father nga tinubdan sa kinabuhi nga mao ang amahan. So mao na ang husay nato anang San Mateo 23:9. Ang but pasabot sa Ginoo dia ang pagkaamahan sa Dios dili na pwede itawag sa tao. Pero ang pagkaamahan isip sulugoon pwede na. Mga higala, basahan ninyo na 1 Juan 2:18-19 nga si San Juan giingnan niya ang mga matuohon mga anak nagpasabot nga siya amahan. Mga igala ang katapusang mensahe nga atong luwatan karon kay apikin na ang atong oras. Basahon nato ang Marcos 11:17. Kay ako nag-ingon ko ninyo kaganina ang murag mabati nato o di kay mura maugyod nga ang gama ang kabuhatan sa Dios lapad kayo samaan ng adlaw o kining kalibutan. Very gigantic dako.
Mao na nga kung si Kristo ang Ginoo nagtukod sa gingharian sa Dios diri sa yuta nga mao ang simbahan. Nya mag 2,000 ka tuig na. So maisip na to nga dako na gyud ang simbahan na. Nya ang trabaho ana mulukop na mo kailap na sa tanang mga nasod. Unang gitawag na siya Katolika. Muna usa na sa ilhanan. Nasa Marcos 11:17 sa King James Version akong basahon. And he taught, saying unto them, Is it not written, My house shall be called of all nations, the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. Sa binisaya pa, diba nasulat man na nga ang akong balay, kini paganganlan og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Pagkatawgon ha, morning teksto sa Biblia o sa teksto sa Biblia ang atong gibasihan ngano sa atong panahon karon gitawag og Katolik ang simbahan ni Kristo. Ano man kiniingon man siya nga akong balay nya kining balay gud kung basahon nato ning Biblia, duha ang meaning ani kanang house of God nga building, kanang tigubanan nga balay ug kanang simbahan mismo ang katawhan. Mo na meaning anang house o balay. So mo yung kagsimbahan, duha amot pasabot ka ng building o kanang katawhan. Iyon ko na ang akong balay pagkatawgon og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Tawgon ko og alang sa tanang kanasuran, unsa man as in English, universal. Sa kinat sila ana, Katolika. Nya mo to si Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioquia. Iyang siya may unang migamit ana nga Catholic ang Church of Christ nga tinuod. Mao na mahigala ang tinuod nga Iglesia ni Kristo dunay kinaiyas pagkakatolika. O ang teksto ana Marcos 11:17 ang akong balay o simbahan paganganlan og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Katolika. Mga higala. Okay, gikasubok ko mga igalaw, wala naman daigong panahon. Salamat sa mga naminaw. Ang inyong pagpaminaw nagpasabot nga andam kamo maminaw sa mga pagtulunan sa Dios. Diin siya mahimaya gayod sa atong gibuhat. Wala daigong panahon sa ngalan sa atong mahal nga inahan Mother Mary. Sa mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kiningubos niyong alagad, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, itong mga amigo sa technical side, Danny Luodog Taxi Lumba, mga amigo nato diri sa RMN Dipolog, pinanguluhan sa atong maaptika manager Richard Villaronte. Hantod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan